Tungod sa umaabot nga kapistahan sa Birhen sa Regla, schedule sa misa ug pagbisita sa humay-humay Roman Catholic Cemetery maapektuhan. Si Luan Mirondina sa report. Subli na usab nga mibukas ang mga samang sugod karong adlaw human kini gisiradaan sa publiko niadtong Oktubre 29. Dinhi sa humay-humay Roman Catholic Cemetery, mabantayang menos lang ang mga tao nga mibisita sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Usa sa among naabtan ang amahan ug apuhan nga miduaw sa lubnganan sa usa ka 2 anyos nga bata. Sa ako ma'am, sa akong giagad ang akong schedule sa pag-arriba. Ya, naapoy tay mga tulumanon sa balay. Matod sa tagduma sa humay-humay Roman Catholic Cemetery, Joselito Castañares, dili na ikahibong nganong menos na lang ang mga tao nga miduaw. Base sa ilang ihap sa mga gate pass, moabot na sa 10,530 ang mga nakaduaw sukad niadtong Oktubre 15 hangtod Oktubre 28. Sa nasong samang, gilubong ang dulan sa 10,000 ka mga minatay. Ang uban ani balik-balik na lang, ang uban pod gikan sa probinsya which is karon pala sa Nakangari. Base sa executive order sa mayor, buksan sa publiko ang mga samang hangtod sa Nobyembre 16. Mato ni Father Bong Corpus, Kora Paroko sa Birhen sa Regla, nga tungod kay nagkapuliki na ang simbahan sa pagpangandam sa kapistahan, inay sa pitsa 16 hangtod na lang sa pitsa 11, buksan ang samang. Although among announcement is up to November 11 lang ang pagbisita sa sementeryo. Kung adunay mobisita dito og 12 onwards up to 16 ana among kanis pasudlo gihapon sila. Pero as I've said, regulated gihapon ang number. Pero wala na misa tungod kay pagka November 12 magsugod naman ang nobena. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.